Yung buntag ang usa sa dakong problema sa atong panahon karon sa pagtuo mao ang personal private interpretation sa Biblia. Kasagaran maingon nga magbasa magtuon sa Biblia. Pero nakalimot sila nga ang Biblia dili usa ka libro nga sabton ni bisan kinsa. Kay ang gibilin ni Kristo mao man ang sibahan nga siya ang maoy mugiya mo pasabot sa pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios dili lang ang nasulat sa Biblia kundi ang pagtulon-an gayud ni Kristo ay ang gibilin sa iyang mga apostoles, dili libro. Ang gihatag niya mao ang otoridad sa pagtudlo, ang gahom sa iyang presensya, matud pa niya ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, ug ang Espiritu Santo nga iyang gisaad sa Juan 14 nga mo'y mag-uban o magtudlo sa kamatuoran. Ang Bible alone o sa kuadra kanang na ay one-sided siya nga pagtulunan. Mao nga ang nahitabo sa daghang nagbasa sa Biblia nga wala nakabase sa matuod nga simbahan, nakuyaig sila ngadto sa daghan kaayong mga pundok-pundok. Bisan gani sa usa ka denominasyon panang Late Baptist, daghan kayo na sila. O uban pa nga mga tinuuhan nagkabungkag-bungkag. Ang gibilin ni Kristo usa ka simbahan, diin iyang gipatukod diha ni San Pedro, aron na ang atong kalig-on sa kamatuoran, batok sa dautan ug sa uban pa nga giya nato sa kaluwasan. Kay bisan naghangaan sa kamatayon dili makabuntog niini tungod kay adunay Yahweh ang gihatag niya sa leader niini mao San Pedro ug ang ubang mga sumusunod, aron ang iyang idili din hisiyuta idili dito sa langit, ang iyang itugot din hisiyuta itugot dito sa langit. Busa dunay usa ka tawo nga gitahasan sa Ginoo nga may mag-atiman sa karnero. Mingon siya, atiman na ako mga karnero. San Juan 21:15-17. Ug ang iyang sibahan mao gyud ang atong paminaw. Lucas 6:16, ang mamati kaninyo mamati kanako, ang magsalikway kaninyo magsalikway kanako. Busa sa atong pagbasa sa Biblia, dili kini personal nato nga sabton, dili nato personal nga hubad-hubaron, kundi ang simbahan nga magitagaan sa otoridad, siya ang mutudlo nato sa hingpit nga kamatuoran alang sa atong kaluwasan. God bless.